Ato ng Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Misaka na ngadto sa 16 ka mga kumpirmadong kaso sa Mpox sa Soc-Sargen ug Maguindanao del Norte. Ministry of Health BARM aminado nga palisuray ang pagdetect sa maong sakit sanglit susama kini og simptomas sa sakit nga flu. Ani ang report ni Efren Mamak. Gibutiyag sa Department of Health Region 12 nga sugod sa bulan sa April 2025 hangtod petsa sa Mayo 23 niining tuiga. Misaka na sa 14 ang kumpirmadong ihap sa kaso sa Mpox sa Soc-Sargen Region. Usa niini ang natala sa North Cotabato, napulo sa South Cotabato ug tulo sa Sultan Kudarat Province. Dunasay pipila ka mga suspected cases ang gipaubos pa sa confirmatory test. Wala pa'y klaro sa kung paunsa nataptan ng mga pasyente sa maong sakit. Ang mga kaso natin, sir, ay naka-isolate na. So, meron tong nasa hospital, meron rin tong nasa bahay, and meron rin tong nasa isolation facilities po. Sumala sa DOH-12, wala naka-isolate ang mga close contact sa mga kumpirmadong kaso. Inay nag-self-monitoring lang ug monitored sab sila sa LGU. Samtang sa BARM Autonomous Region in Muslim Mindanao, anana sa duha ang kumpirmadong kaso sa Mpox. Pulos taga Maguindanao del Norte. Ang usa, nag-edad og 59 anyos nga babae nga residente sa lungsod sa Sultan Kudarat. Samtang ang usa ka pasyente nga babae, nag-edad og 28 anyos nga taga Datuo din Sinsuat. Samtang unom ang suspected cases nga gipaubos karon sa confirmatory testing. Sumala sa Ministry of Health BARM nga ang maong duha ka pasyente dunay manifestation sa maong sakit sa primerong semana karong bulan sa Mayo. Una ang eleksyon ug migula ang resulta sa test niadtong May 20. Kasi kung titingnan natin yung history nito mga pasyente, wala silang travel outside the area o kaya masabi natin na travel outside the country. Pero ang tingin ko, this is an imported case coming from nearby municipalities and provinces. Dugang sa Ministry of Health BARM, ang maong sakit, paspas makatakod pinaagi sa direct skin-to-skin contact. Gani, gidudahan nga ang milabay nga May 12 election ang nahimong panahon sa pagpaspas sa pagtinakdanay sa sakit gumikan sa pagdasok sa mga tao sa mga voter precinct. Dugang sa ahensya, lisod sab i-detect dayon ang Mpox sanglit ang simptomas susama sa sakit nga flu. Saka based doon sa kanyang manifestations, sa signs and symptoms, if it is suggestive, then most probably kukunan kaagad yan siya ng sample. Kasi alam natin, this month and then succeeding is a flu season. Lahat nagsinisipon, inuubo, may lagnat, masakit ang kasukasuan, masakit ang katawan, and those are also signs and symptoms shared by Mpox. So ang hirap i-distinguish on the early part. Sa karon giawhag sa health authorities nga sundon ang health protocols sama sa kanunay nga paghugas sa kamot, paglikay sa direct skin-to-skin contact, lakip ang paglikay sa crowded places. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.